Nasikop ang usa ka 32 anyos nga miyembro sa LGBTQIA+ sa mga sakop sa Women and Children Protection Center kun WCPC sa Parian Police Station. Gilambigit siya sa pag-post sa iyang social media account sa hubo nga mga hulagway ug video alang sa mga langyaw niyang customer. Sagad sa mga photos ug videos, mga bata. Adunay nakasumbong sa kapulisan sa laway niyang binuhatan online. Apan hugot kining gihimakak sa dinakpan. Matud niya nga dul-an sa usa ka buwan nga gihulaman sa suod niyang higala nga LGBTQIA+ usab ug migamit sa iyang social media account. Wa matud pa siya nagtuo nga gigamit sa maong malaway ang iyang account. Niadtong Sabado gipaubos na sa inquest proceedings ang dinakpan sa kasong talapasan sa Republic Act No. 11930 kun anti-online sexual abuse or exploitation of children ug Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Samtang gipalawman pa sa kapulisan ang investigasyon sa maong kaso. Lagi mo sila account, akong naong may naaw. Pait ka nang nalamamoy na. Makoy ka ng kuan ba? Mas lagot na niya mga foreigner. Lagot na kayo na akong foreigner. Naon sa dig ka, nag-chat-chat date lang siya nga. Lastly, we chatted lang ala nga ngan. Nga malis akong amiga, uy, ano ako man-picture mo na, Kung di gidali siya mutabang na akong nga limpiyon, akong kungalan, damay-damay na gyuditan lang, Jud. Idamay gyud ako sila, Jud. Kaya na pa man ko isa-isayanin sa kuwan, korte.